Namatay ang maginahanuman matrasisaw sa ka-6-wheeler truck sa may Lazis, Siquijor. Ang mga biktima nga taga-barangay Nagirong giilangas sila si Constancia Malungo Manga, 41 anyos, ug ang kauban niyang 5 anyos nga babaeng anak. Base sa investigasyon sa kapulisan sa Lazi, na samtang naglakaw ang duha, naatrasan sila sa sakyanan nga wala kasaka. Napisat ang ulo sa bata, nalagpot ang inahan ug gidala paunta sa ospital apan dead on arrival. Ang driver sa van gilang si Floriano Asunyo, 37 anyos, nga taga Bacong Negros Oriental, ug way napakitang lisensya ug rehistro sa sakyanan. Naamong usab ang tulo ka mga motorsiklo nga didto ra sa pikas nga bahin sa Dan. Saysay sa mga saksi, ang atong suspect is nasa atong custody. Considering ang duha ka biktima is namatay, so file na siya og complaint sa kaso nga reckless imprudence resulting in double homicide.